karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ako ka lang. Just remember Kinsa man tayo ni bunog ni mo, uy. Nagikuba pa yun ang imong naong. Ano, man kinsa man yun na? Kinsa? Eh, oh. Milihog na si Ate Alice. Ate? Ate Alice? Oh. Ate? Salamat yung taong nagibukan na ni mo ang imong mga mata. Ate? Mitutukas na ko. Ate, si Romero ko. Oo, ate. Ayaw lang una pugsa ang pagsulti, te, kay. Basi maunsa ka ba? Anya, kumusta naman yung gibati? Ate, ay lagi pugsa ang paglihok, te. Bunog kay ka, oh. Hubag kay mong naong. Ate, unsa mo yun hitabo ni mo, ha? Kinsa man ang nagbunog ni mo? Nanhilak ni noon. Ate, makasalig ka na ko. Dili una ko manulti kung kinsa siya. Ang importante lang nga masultihan ko ni mo tinuod nga nahitabo ni mo. Ate. Niyara ko ha. Niyara ko si mong duol. Bantayan ta ka. Gikan sa nanakit ni mo. Pero kung kinsa magani siya, di, kinahanglang isulti ni mo na ako. Salamat nga nakamatngon ka na, Alice. Nag-uol kay ko sa nitabo nimo. Lakaw na, Romero. Ako na bahala sa akong asawa. Imong asawa? Oh, ganun nangutana pa magkadiya. Igonsam din ako si Alice. Di ba? Ako man siyang asawa. Oo, lagi, pero... May maubag mo gawas ka na. Niya naman ko. Og salamat sa imong concern, ha. Ako na bahala ni Alice. Ate, okay ra ka kung magawas ko? Ha? Okay. Na. Sure ka, te? Kung saan pa may gidugaya ni mo diya, Romero, gawas na. Naunsam taong ko, Gusto mo ka mag-apil-apil sa mong kinabuhi. Ay, di man good, bay. Suod man sa mi si Ate Alice, bay. Sawa pa ka maabot siyang kinabuhi. Daan naming suod. Sige, gisgot anang nangagi. Sige na ito, gawas na. Sige, te, gawas ako tiya kay. At tuong sa kutong nagpanday rito. Alice? Unsa man? Gusto ka juice? Gusto ka mukaon? Justin. Sorry kay Alice. Sorry kay kayo. Wala ko tuyong ako kibuhat. Please, sorry. Sorry kay kayo. Ako isa ni mo nga. Di na ni mo kasama. Moni promise na ako ni mo. Di na tat ka masakitan. Ayaw lang kong ikiya. Unsa dyan kayo nagkaon ni Abay Justin, oh? Nakalat mo siya kabutaan niya, Ate Alice. Huh. Unsa man tawag to siya? Uy. Uy, si Carlin na nawag. Hello, Carlin? Hello, Romero. Hain ka na ron? Niya ko sa gawa sa ospital. Gikan ko suod sa kwarto ni Ate Alice. Day, layas mo Justin, ay. Unsa? O ganun kipalayas man kaniya? Tingnan man ko siya na ko ng matiman ni Ate Alice. Pero, nahadlok ko siyang ipakitang kalit nga kausaban, ay. Unsa man is imong hunahuna? Mura mang dug. Ug dili siya gusto nga magkasulti mi ni Ate Alice. Ug dugay kay... Di! Tuod ka ba? Nagkamat ko na si Ate Alice sa maayong panimuot.
Ayaw nagkabala ka, Carlin. Dili ko biya diri sa ospital. Naibaw ka ba karon kung hain ang imong agawang babae? Si Madam Carla? No. Ang anak. Ako ba? Huwag ko may baw. Siya ang panidi. Ha? Sige, sige. Oh. Uy! Hala! Ngano, Romero? Unsay problema? Anong niaman ni sa ospital si Miss Mara? Nakita na niya ang sakinan sa ilang akawon. Naadiha sa ospital ang inyong agawang babae? Oo, niya siya. Nasa parking area. Mao ba? Aw, susiha kon nganong naa siya diha, ha? Sige, sige. Kanya, manawal na niya akong balik ni mo, ha? Pero, diba? Ayaw na ba? Huwag kapag una-una nga duawon siya ni Alice ni mo. May adlaw ra para ana, Romero. May importante pa kong giatiman nga trabaho. Mao nga di pa ko makauli diha. Ikaw lang una ang saligan ko sa nahitabo ni Ate Alice, ha, Romero? Sige, sige, Carlin. Ako una ning atimanon ang gwapa ng magaon. Sige, sige. Pangutan siya kung nganong naa siya diha. Okay, sige. Sige na. Bye. Bye. Klaro kayo. Nga dunay anomalya kini si Justin ug ang iyang akawang babae. Nana, kiduol na ni Romero ang auto sa akawon. Uy! Miss Mara! Why are you here, man, ha? Is anything happening? Romero? Nganong kuratan maka, Miss Mara, ha? Kagwapo sa nako, ha? Para makurat ka. Ngano midol man ka? Oh, nothing lang, nothing. Nahibong lang ko kung nganong niya ka din sa ospital. Ngano maday ko ni ako? May gido akong higala nga na-admit. Aw, mao ba? Muduwa mga ka. Unya nung niya mamkas gawas. Nagpaabot pa ko siyang tawag. Unya, nahibaw ka nga niaman si Ate Alice sa ospital. O gano'n mahibaw man ko. O sabay labot ako siyang kinabuhi. Oh, wa jud kay kalibutan nga ni Ate Alice din eh. Wa lagi. Unya, niya masad si Abay Justin. Nahibaw jud tingali ka nga ni Asia. Imo ko ng favorite driver. Hoy, ikaw ba kung manulti ka, no? Muragi ka kinsang kuri ka. Ay, nangutan na raman ko, miss. Kung nahibaw ba ka nga ni Asia? Oh, mahibaw. Timing nga doon na may lakaw ka ron. Ha? Unsa o man ninyo paglakaw, ha? Nagyati man niya si Alice? Paminaw kong murag. Magkauli silang duha. Onsa? O, Nga nagatang makig-uli man siyang Alice. Nga traidor man ang iyang asawa. o nga nung dili man. Nya ako ba nakita ganina no nga. Gihagkan magani niya sa lips si Ate Alice. Oh, ka-sweet. Onsa? Oh, kiss pa kiss. Hilom, oy! Kaluod ba ni mo paminawn? Wala no. Lood nang mag-kiss sila. Normal naman na sa asawag ba na. Buwag na sila, oy! Buwag lagi, pero... Kuan man good, Miss Mara, ka na bang... Murmanog, magkauli yun na sila kay... Grabe si Abay Justin, uy! Nabala ka siyang maayo sa nitabo ni Ate Alice. Uy, nga na nangus mo magkadiha, Miss Mara? May mo ba? Pahawa argo di sa kong tubangan, bi? Palayo na ako! Di pa kong pauli, uy. Di sa kong palayo. Doon na sa ko'y pasyente nga giduaw din sa ospital, uy. Kung doon na kay gianhila, kao dito! Ayaw kong sa mukha, dire! Oh, grabe ni mo. Nanagkad naman ko ni mo, miss. Di ba ka na, gitagad ka? Ay, nagkasokol ka, gitagad ka, gwapo. Amo, guta ka. Ka-feeling bi ni mo, uy! Hehehe. Dagagi kag istorya! Pahawa na diha! Ya, o, lagi. Sige na, sige na. Sorry na. Magbalik biya sila. Tinuod kang kisulti ni Romero. Nagihag ka na Justin si Alice sa lips. Makalagot. Bantay lagi din akong tawahan, ha? Dili na gid ko nilipakis sa akong lips. Kung ni-kiss maggani siya sa iyang asawa. Gipasaylo na ba ko nimo sa akong kibuhat nimo? Ikaw man gud. Imong kung di apas-apas.
Naibawag ka nga. Di ko ganahan nga apason ko. Sorry. Kana gyud. Kinahanglan makasabot ka nga ikaw ang sad-an. Kung anong nakulatahan ti ka. Sorry. Sige. Di akaw na. Kipaybawan ko ang doktor nga nakamata ka na. I-check ang imong dextrose, ha? Madam? Madam, ganun nakalak ka. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!